Gerald ug Rosabilia, kamong duha, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga gihatag o gihatag sa Dios kaninyo aron mahimo nga mga buutan o maayo nga Kristiyanos? Oo, Padre. Gerald ug Rosabilia, samlit buot kayod kamo nga mga ninyo, pagunitay kamo sa inyong mga kamot ug ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Dios ug sa iyang simbahan. Rosabilia, kini si Gerald nga niya karon dinhi. Nawaton pa nimo siya nga imong bana sumala sa landa sa atong inahan Santa Iglesia. Oo, Padre. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo. Nawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Padre. Ikaw, Gerald, kini si Rosabilia nga niya karon dinhi. Nawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa landa sa atong inahan Santa Iglesia? Uyon ka ba nga iyang bana? Nawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre. Karon himo ang inyong panaad sa usa-usa, kamong duha paduol mo sa microphone. Basta ka Gerald, paduol sa microphone. Anya, sabat na ko kusgang tingog, itugon Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna. Sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon bubulag ka na. Yan, klaro ba ito? Karon dinhi maglingkod manalangin sa Panginoon nga inyo karong ihimo sa ngalan sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa loob ng sisig, imaan sa akong pagdugman o pag-ulong na sa ngalan sa mga o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Gerald, isulog ko yung sisig. Imaan sa akong pagdugman o pag-ulong kanino. Sa ngalan sa mahal o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Diyos sa Biblia, ako nakapag mo, niinin aras, pagsalig sa akong pagkalat, sa akong kaugalingon, alang kayo sa imong kayuhan, o sa akong pamilya, sa ngalan sa mga, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ako pinindawal. Si Papa Papa. Rosabilia, higugma ang imong bana si Gerald. Pag binuutan nga asawa, padayon diha sa kaligon sa imong pagtuo, paghigugma o kinabuhi ng kasantos. Ikaw, Gerald, higugma ang imong asawa si Rosabilia. Maingon nga si Kristo, kanunay nga higugma sa iyang simbahan, o pagpakiguban kaniya diha sa imong santos na kinabuhi, nga doon na kayo'y kahadlok sa Diyos. Ang Ginoo maana kaninyo. O manalangin kaninyo ang makagagahong ng Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalan na ang misa, dagdagan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Karon mo igsuon atong saksihan ang ilang verse
sacramental kiss. Nasipagpakpak alam mag-diral o Rosario. Ayo, dali. Ayaw ka. Sige ha. Hindi na yan. 1. Masipagpakpak na yung Oh, dira. Bitaw, no? Dito ka na. Dito dai. Dito ah. Oh, kuha man. Ay, bala na nagyan na. Congratulations mga anak.